Unsay epekto human gi-archive sa Senado ang ikaupat nga Articles of Impeachment batok ni Vice President Sara Duterte? Ang atong batakan nga balaod wa nagdetalye kung unsay epekto sa panahon nga i-archive ang Articles of Impeachment. Pero common sense o sentido komon, sa panahon nga i-archive, dili una mohatag og desisyon ang Kongreso. Dili nila tandugon ang Articles of Impeachment. Ila una kining pasagdan. Dili sila manghilabot. Question. So unsa may padulungan aning Articles of Impeachment batok sa ato ang Vice President? Atong huwaton. Tungod kay wa magpasabot nga gi-archive, dismiss na. Gi-archive lang. Wa sa magpasabot nga kay gi-archive, pwede pa. Magdepende unya kini sa ato ang Senado. Human sila ni uyon sa nihaunang desisyon sa Korte Suprema nga dili na pwede nga mapasakaan og sobra sa usa ka kaso of impeachment ang ato ang Vice President.